Kitang tanan mubati og kaluyahon, maluya ang atong nahuna, maluya ang atong lawas, ang tibuok natong lawas maluya. Apan gusto ni Lord nga atong hinumduman nga kung mubati kita og kaluya, naa siya nga maglig-on kanato. Nag-ingon ang iyang pulong sa Salmo 73 versikulo 26. Ang akong salabutan og lawas maluya. Apan ikaw o Dios mao ang akong kalig-on. Ikaw lamang ang gikinahanglan ko. Gusto ni Lord igsuon nga kung moabot ang panahon nga maluya ang atong lawas, maluya ang atong nahuna, labi na gayud ang atong spiritual, kung maluya ang atong pagtuo diha sa Ginoo, kung maluya ang atong pag-alaga diha sa Ginoo, gusto ni Lord nga atong hinumduman nga naa gayud siya nga mulig-on kanato sa kanunay. Gusto ni Lord nga anaa siya sa atong kinabuhi. Aron siya ang mulig-on kanato, ilabi na gayud diha sa spiritual nga bahin, diha sa atong espirituhanon nga pagkinabuhi. Gusto ni Lord nga siya ang maghari kanato. Aron kung moabot ka na nga panahon, kung mubati kita og mga kaluyahon sa atong kinabuhi, mubarog gyud kita isip mga Kristohanon nga adunay Dios nga dili matarog. Tungod kay adunay Dios nga naglig-on kanato. Adunay Dios nga naglig-on sa atong salabutan. Adunay Dios nga naglig-on sa atong lawas. Adunay Dios nga naglig-on sa atong spiritual, sa atong Kristohanon nga pagkinabuhi nini nga kalibutan. Ug gusto ni Lord nga kung moabot ka na sa atong kinabuhi ang makaluyahon, gusto niya nga wala tayo laing gikinahanglan, kung dili siya lamang ang atong gisaligan o wala na ilain pa. Tungod kay kitang tanan, isip katawhan nini nga kalibutan, isip tawhanon nini nga kalibutan, mubati gayud kita ni ana. Wala gayoy makalikay ni ana, wala gayoy tao nga dili makafeel og makaluyahon. Apan gusto ni Lord nga magbadasigon kita sa kanunay sa atong pagsimba kaniya. Magbadasigon kita kanunay sa atong pagtuo kaniya. Aron ang Dios maglig-on kanunay sa atong kinabuhi. Og tanan nga makaluyahon, tanan nga moabot sa atong kinabuhi, nga dili na nato makaya nato. Tungod kay walay imposible diha sa Ginoo. Og ang tanan kaya gayud niya nga bag-ohon, og kaya gayud kita niya nga lig-onon diha sa atong pagsimba kaniya. Kung sa igsuon dili gyud kita mo biya diha sa Dios, dili gyud kita mo palayo diha sa Dios, makigsuod gyud kita kanunay sa Dios. Aron kung moabot ang makaluyahon sa atong kaugalingon, mubarog kita nga lig-on tungod kay adunay Dios sa atong kinabuhi. Adunay Dios nga naglig-on kanato sa kanunay. Amen. God bless sa tanan.